Mateo Kapitulo 10. Og sa iyang gitawag kaniya ang iyang napulo og duha ka mga tinun-an, iyang gihatagan sila og pagbulotan ibabaw sa mga espiritu nga mahugaw. Aron sila makaghingilin kanila og makag-ayo sa tanang sakit og tanang balatian. Og ang mga ngalan sa napulo og duha ka mga apostoles mao kini. Ang nahauna si Simon nga ginganlan si Pedro, og si Andres nga igsuon niya, si Jacobo nga anak ni Zebedeo, og si Juan nga igsuon niya, si Felipe og si Bartolome, si Tomas og si Mateo nga maniningil sa buhis, si Jacobo nga anak ni Alfeo, og si Lebeo nga ang iyang bansagon, si Tadeo, si Simon nga Kanaanhon og si Judas Iscariote nga nagtugyan usab kaniya. Kining napulo og duha gipalakaw ni Hesus og iyang gitugon sila sa pag-ingon, dili kamo maglakaw sa dalan sa mga hentel, og dili kamo magsulod sa lungsod sa mga Samariahanon, kundili umadto kamo una sa mga karnero nga nagpangawala sa balay ni Israel, og samtang manlakaw kamo, magwali kamo sa pag-ingon, haduol na ang gingharian sa langit. Pagaayuhon ninyo ang mga masakiton, pagahinluan ninyo ang mga sanlahon, pagabanhawon ninyo ang mga minatay, pagahinginlan ninyo ang mga yawa, gidawat ninyo sa walay bayad, nan, ihatag usab ninyo sa walay bayad. Dili kamo magbalon bisan bulawan, bisan salapi, bisan tumbaga sa inyong mga bakos, bisan puyo sa inyong pagpanaw, bisan duha ka sapot, bisan sapin, bisan sungkod, kay ang mamumuo takos sa iyang kalanon, ug bisan unsang lungsora kun balangaya nga inyong pagasudlan, susihon ninyo kung kinsa didto ang takos, ug didto pabilin hangtod nga kamo mugikan. Ug sa pagsulod ninyo sa balay, paghatag kamo sa katahoran, ug kung ang balay takos, pasagdi nga ang inyong pakigdait moabot sa ibabaw niya. Apan kung dili takos, pasagdi nga ang inyong pakigdait mahiuli kaninyo, og bisan kinsa nga dili magadawat kaninyo, og dili magapatalinghog sa inyong mga pulong, sa pagula ninyo gikan didto ni adtong balaya, kun lungsura, iyabyab ninyo ang abog sa inyong mga tiil. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga maarang-arang paalang sa yuta sa Sodoma, og sa Gomora sa adlaw sa paghukom. Kay alang ni adtong lungsura, ania karon, ginasugo ko kamo ingon nga mga karnero sa taliwala sa mga lobo, busa, magmakinaadmanon kamo sama sa mga bitin, ug magmaligdong kamo sama sa mga salampate, apan magbantay kamo sa mga tawo, kay sila magatugyan kaninyo sa hukmanan, ug kamo pagahampakon nila sa sulod sa ilang mga sinagoga, ug tungod kanako, igahatod usab kamo sa atubangan sa mga gobernador og sa mga hari, aron sa pagpamatuod kanako didto kanila og sa mga hentel. Apan kung kamo igatugyan, dili kamo managkaguol kung unsaon og kung unsa ang inyong igasulti, kay niadtong taknaa igahatag kaninyo ang inyong igasulti, kay dili kamo ang magasulti, kundili ang espiritu sa inyong amahan nga magasulti diha kaninyo, ug ang igsuon magatugyan sa igsuon ngadto sa kamatayon, ug ang amahan sa anak, ug ang mga anak magapanindog batok sa ilang mga amahan, ug magapapatay kanila, ug pagadumtan kamo sa tanan tungod sa akong ngalan. Apan ang magapadayon hangtod sa katapusan kini maoy maluwas. Og kung pagalutuson kamo ni ining lungsura, pangalagyo kamo ngadto sa sunod, kay sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga dili ninyo mahurot sa paglibot ang mga kalungsuran sa Israel, hangtod nga moanhi ang anak sa tawo. Ang tinun-an dili labaw sa magtutudlo, bisan ang ulipon dili labaw sa iyang agalon. Igo lamang sa tinun-an nga manig-ingon sa iyang magtutudlo, og sa ulipon nga manig-ingon sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa balay ginganlan og Beelzebub, unsa man kaha kalabi pa ni ini ang ingalan ni adtong mga sakop sa iyang panimalay? Busa,
dili kamo magakahadlok kanila. Kay walay bisan unsa nga nasalipdan nga dili igapadayag, bisan unsa nga tinago nga dili hibaluan. Ang ginaingon ko kaninyo sa mangitngit, igaingon ninyo sa mahayag, og ang ginapatalinghugan ninyo sa igdulungog, igamantala ninyo sa mga ibubungan. Og dili kamo managkahadlok sa mga nagapatay sa lawas, apan dili arang makapatay sa kalag. Apan kahadlukan ninyo una kadtong arang makalaglag sa kalag, ingon man sa lawas didto sa infyerno. Wala ba igabaligya ang duha ka mga gagmay nga langgam sa usa ka diyot? Og bisan usa kanila dili mahulog sa yuta sa wala ang inyong amahan. Apan bisan pa ang mga buhok sa inyong ulo na isip nga tanan. Busa dili kamo managkahadlok, kamo mga labaw pa og bili kay sa daghan nga mga langgam. Busa, bisan kinsa kadtong magasugid kanako sa atubangan sa mga tawo, ako magasugid usab kaniya sa atubangan sa akong amahan nga anaa sa langit. Apan bisan kinsa nga magalimod kanako sa atubangan sa mga tawo, igalimod ko usab siya sa atubangan sa akong amahan nga atoa sa langit. Dili kamo magdahom nga ako mianhi sa pagdala og pakigdait sa yuta. Wala ako moanhi sa pagdala og pakigdait, kundili pinuti. Kay mianhi ako sa pagbutang pakigbingkel sa tawo batok sa iyang amahan, og sa anak nga babay batok sa iyang inahan, og sa umagad nga babay batok sa iyang ugangan nga babaye. Og ang mga kaaway sa tawo mao ang sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nahagugma sa amahan kun sa inahan labi pa kanako, dili takos kanako. Og ang nahagugma sa anak nga lalaki kun sa anak nga babaye labi pa kanako, dili takos kanako. Og ang wala magapasan sa iyang krus og magasunod sa ulahin nako, dili takos kanako. Kinsa kadtong makakaplag sa iyang kinabuhi, kini mawala kaniya. Og kinsa kadtong mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, kini makaplagan niya. Ang nagadawat kaninyo, kanako nagadawat. Og ang nagadawat kanako, nagadawat ni adtong nagsugo kanako. Ang magadawat sa usa ka manalagna, sa ngalan sa manalagna, magadawat sa balos nga iya sa manalagna. Og ang magadawat sa usa ka matarong, sa ngalan sa matarong, magadawat sa balos nga iya sa matarong. Og bisan kinsa nga magapainom og usa ka kabo lamang nga tubig nga mabugnaw sa usa niining mga gagmay sa ngalan sa tinun-an, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga dili gayud mawala ang iyang balos.